Ma. Ma, ano rasa ma? Ito rasa. Ay. Good morning na Leron. Good morning na. Kau marami pamahaw, ikaw gumurmurning. Good morning. Pero na Ma, okay, pungutan na ba? Ma, okay, pungutan na. Unsa may kan? Unsay kalahian sa naay problema o problemado? Mama ora. Ha? ay, Mama ora. nay problema o gibali naman nimo. Naay problema. Problemado gi ka. Naay kalahian eh. Ha? Murag-mura ra. Mama ora. Mama ora. Mora na siyang problema ha. Pare na singon nga bang-bangon ka na buang ya. Yo, what's up? Mga adlaw sa tanan niya mga tambay no. Another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon kay April pizza dete. April 19 no. Adlaw nga Miyerkules no. So karon mag-straight about sa problema no. So ang kalahian sa naay problema o problemado. Ang naay problema medyo di kay na stress no. Pero problemado kay nanay mong naw no. Wala kay problema, medyo arang-arang ba yung dagway na, pero problemado gani kay nani yung dagway. Wala ka nang, nani, kana, nani yung problema. Arang-arang wala. Nani ka na yung problemado na kana. Pero na naga. Di ba para sa kuha, ang naay problema, kay problema murag usa duha ka buok problema na kay problema pwede ra nimo i-disregard ang uban kay di kay nimo i-mind ba kay masulbad ra siya kay naaram nga problema pero problemado na gani ka Rengaw na ni. kana kinahanglan na juga na ibuhaton ano kay daghan na juga ka problema na pareha karon ay go problema guys akong SIM card pa ma-register no yun ya. Ang cellphone naguba. Pakita na ko sa inyo akong cellphone naguba. Andiyan akong cellphone guys. Wala na ko hapit video ni. Din hapit ma touch ang screen no. So pakita na ko sa inyo kung matag cellphone ba. Kani bugaw say. Imo dose. Lagi. Ano siya guys. Ay lapat pare ka. Kana akong cellphone guys. Ay rapi ra bugma. Liki ang screen no sa gilid no. Nilagom na. Nga guys. Ano naman ka salibe? Ha? Mura na nagkaalog sobra sa ilaga. Ina maghuwa ta kay ka. Pirat-pirat na kagaya na. Sa katra. Matan niyo magplansing iyahan. Sana madi magkabaw mo minimize ning mura magbidi windows noon. Hindi na namatay ang screen. Hapit. Windows ka o di? Dire nga side. No. Dili na siya matouch dire guys. Gusto na kayo touch. Na siya. Guba na Pero dito guys. nasa ng mga ubang banat si kini man mo mo halin tay. Wala. Kato na nas baldi ka. Away na po na. Kato na nas baldi mo dad ah. Ito na, problema do. Ha? Uga nang banat chip sa basket ha. Kasap ni mama eh. Na guys. No, dito na tag-touch sa camera. Hindi na matouch. Taka na lang nagpadong. Asa na siya padong. Haka na siya. So guys, usa na sa itong problema no. So medyo problemado taron guys no. Iba yung problema no. Pero bisa kung sa pataka problemado no. Padayon ra gyapon ta. Kumbate ra gyapon ta no. Mintras kaya pa. Ngita jud tagpaagi nga. Makapadayon ta no. So karon mga ko sa inyo hagwan guys, tabang guys no. Ang kuan. Tabangay ko yung payo sa sila. Oo. Pag-uwa lang. Aray lang mga isim mo tabang ni. Nay kwarta dira. Nabaw pa. Oo, na dira. So, sintil lang ko yung sa akong Gcash account guys. Magbuhat ng Gcash. So ako sanay ato sanay anam-anam mo og kuan. Ako ning anam-anam mo og kuan. Kanang sa kana. Maglabay. Sa kana anam-anam mo kung nagsulbad akong problema, anam-anam mo sulbad akong problema. So kung ganahan mo tabang sa kuha, pero mo send sa akong Gcash account guys. So
Pero dili okay ra sa duwa man ni buksan na eh. Unya ako sa kuan kung na akong bata na ako sa i-register akong SIM card ko. So naro ipakita sa inyo guys no. Yan ang kuan. Ang national ID day na ako naabot din siya no. Nano national ID man no? Ito dito ko na kuan ka. So dugay man sa naabot pila mahapit man sa pila ka tuig naabot ang national ID no. So ako pun dugay pud ako siya giablihan no. Tadi tay nasodugin bilop no nya. Magamit mong to siya inig pa-register sa inig pa-register sa SIM card. So atong i-apply no, pa-register sa SIM card ron, magpatabang ta dito sa gagawin. Kaya naka-register mo sila sa lang SIM card no. So atong ablihan guys ha. Pakita nato sa inyo kung sinagwan nato sa atong national ID. Taman dire ma. Na dire sod sa kuan, dapit sa paintbrush. Dara. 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 Kinit Lambuhon. Kinit Lambuhon Porok Felix. Wala pa ka na, di ka Sir? kuan. Di ka pa register? Nam goy lain nam goy tin ID. Pwede mo ro. Open ID di ayo. Tin. Pin. Postal ID ni gamit intay. Mga ablihan guys ha. So guys, abli na siya guys. Saan ID ni mo? Nasaan? Ito ni. Do not throw away. Ano ba? Do not throw away this letter. Your best number is keep your PSN safe, secure, and confidential. Lah, Ano hindi na pwede ipakita dahil. Nawa na ko ano. Imbilip bro. Hindi na pwede pala ano eh. Tay na ilabay mo to. Dara guys. Gapo ko diri ma. Taas na yung buhok diri guys. Gipangko na guys oh. Begini disugot ra antik picture ni. Si ma'am, salamat kayo mama. Ano ma? Kapo mo no? Saan ka nagwa? Baba. Uncengan? Ha? Ito pang ngusong tao. Bati mo batasan mo. Hindi ka malaban sa kuha mo. Ka mauwang kang gwapo. Ato ning gamitan guys, ha? Gwapo, di ka gwapo. Nya, mawo ka mo ingon og gapo bila gapo. Oo, makita sa mga tao. Nya. Ano sa inahan na? O makita sa bati. Gimbal. So, mo siya guys, no? Sa tanan gid na ko bantayan nga mama no. Si mama siguro naam ko uban nga pareha ka mama no nga. Mura gini inahan nga di gid mo ingon nga gwapo yung anak. Tinod mo. Pero binaw na to ba no laban-laban ginagmay ba sa napo ka buok tao may ingon usa ba nga gwapo daw. Agit tayo laban to 0 out of 10. Ay. So mga siya guys. Ito sa na-charge itong cellphone niya. At mata itong gagaw na ko dito sa tigdaril. No? Magpatabang tayong pa-register sa itong SIM card. Ma-register ko yan. So, ito sa i-charge itong cellphone kaya lubat na. Pero, taga-tagaan rin nga lubat kaya di man din makita nga ko ano. Lubat na kaya ang battery o ang kuan oras. Di makita ito na. Hindi na makita dito sa kilid mo. No? Ritik yun din siya. Lagi siya guys. Ito sa recharge guys niya iga unya. Ito na yung kan. Maayo pa na daw. Ito ayo gro ni. So, Bili na siya maayo. mo siya no. Tabangi ko ninyo sa tabangi. Kanang uban ni ko ninyo sa akong na sa atong bahaton ra no. So, maorto siya. Manatag charge guys. Ito na ta. Magpatabang ta og register sa tong SIM card. Maras ko na ma. Daril day. Yo. Teng. Ate mo. Ano mag-alin eh? Tumay ko. Register SIM card ba? Ha? No. Kailangan nag-load eh? Ha? Oo. Day. Putang tag-load day. Sige guys. Ha? Oh, ko cellphone. Ato gisulbat ng problema pero nangabot yung problema. Kautang ta. Ahak na ni. Asa sa ko anting? Sige lang, pautang lang ko eh. Pero magamit-gamit ko na ako. Gamit-gamit pa man yung cellphone. Madada pa man eh. Pwede rin mag-register guys. Yung SIM card. Pwede rin mag-register. Pero ito lang. Nakapaload man ta. Okay rin sa din siya. Kaya basin ma-expire na itong SIM card. Wala rin load.
Sabi ni Tay. Ligo chicks. Klase ka day? Ano kay? Salamat ah. Kawayon ba? Ah, cellphone? Kawayon? Guba na gid siya. Mura na kaog sobra sila kasi pirat-pirat. Ha? Kwarta ba? Gapon sa kadang malisan mo gapon. Ano na maayo? Ha? Ano na maayo? Ayun na. Tingnan mo kung kwarta si Mano. Di ba? Di mo gubara na sari na siya maayo. Magalit ka daw ng bangko. Aw. Palitan ko ng bagong cellphone. Wala ka cellphone. Wala ka palit. Mana guys, mana nag-register tong SIM card no. Cellphone pa, guba cellphone. Iba na tong problema. Wala ka ba cellphone? To no? Magalitan. Iba na tong problema. Kasi iba na ang problema. Ang problema sunod na cellphone na lang. Mama da. Si mama kay sige paminaw sa problema sa uban no. Radyo brigada. Usa sa problema diri sa bukid guys no kay kanang inig udto. Labi na gid udto kanang alas 12. Nita gid. Ha? Pigpalaban sa electric fan kay murag ang kainit grabe di matabang gid usa yung problema diri. Balang siguro rong mga nasa aircon pero kaning mga nahari sa bukid murag tabang nita gid. Nita tag kapasilungan mo. Ato gid duyan mo. Ha? Lakaw ko ma. Oh, ito taguan guys, katambayan guys, nga kanang guan guys. So ka. Kanang landong mga bugno kara. Dito problema ning kalimuot eh. Dari sa tatambay guys. Oh, ayahay diri. Lamig ang hangin no. Oof. Sa problema niya. Nariana yung problema? Kaya may problema mo yan? Ha? Ay. Ikaw man. Doon na mo to. Doon na sa mga amigo. Doon na to. Ikaw. Sorry na to. Di lang ikaw. Ayaw. Sakinit. Hapon na guys. So, practice may pa doon no? Ma, nakabayin niya ma? Tundo mo. Ha? Ako na to hulman be? Ako pa. Hulman, pangayon ko na ko. Update 3 second. 3 second ko. Kapag magbay ka. Mag lang ko eh. Ambot. Mag lang guys. Tara. Ba't na naglamas ng 20 niya? Tara sundan. Ambot na sa imo kinit. Di atay na kinit. Nga. Atong mabaw na yawa. Dua siguro ni. Pero kamay ha. Gabig ko. Gabig lang ko. 20. Gabig lang ka guys. Initi lang juga. Gabig bike. Eh, problema na. Email re problema na. Tama hindi ma. Usa sa atong problema guys no. Tinay. Ngipon ba? Kay kuan kayo. Nang karay doon ba ka? Makwarta ta po ato nang ipaayo no kay masaya maabot ang panahon din nataka tayo pug biyugol no. So makwarta kita. Og makakwarta ta. Makapangipon ta. Ikaw ba magpangipon ka? Ha? Ngon. Hindi mo ka magpangipon. Namtay kwarta. Abi. Dia arang problema. Itu masih dari pohon. Tidak ada dengan kwarta deh. Kwarta no. Ito na ko may. Ha? Menit na ko. Bye-bye. Tara ka. Bye. Kabati mo ron guys. Nagsuko na practice no. So, mo na yung sa itong problema po. Sige galit. No? Kabati mo. Dugar sugar sa tukar. Sige lang. Okay lang tagtayo pa ito. Ikabot na to.
nalila ko sa mga guys. So mo to siya no. So kung naa man kay problema no o problemado man ka sa mong kinabuhi karon no sa imong sitwasyon karon no. Ako masulti si mga no padayon lang no. Padayon lang sa pagpangitag sulbad o solusyon sa imong problema no. So padayon lang dyan no. Padayon lang gyud sa pagpangitag solusyon no. Kung hindi mo makaya ikaw rang usa ayaw pag ano hesitate pag pangayog tabang no sa imong mga kaila or sa imong mga suod nga tao nga pwede no pangayog tabang no nga masulbad imong problema no. Unya timay sad no nga dili sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi kuan jud ka magproblema ra jud ka no. Na jud maabot ng panahon nga makalingkawas ka sa problema no mayahay ka o mo sa masinso ba ka no. Nya kung maabot mo ng panahon na sad ayo sad kalimot sa pag kuan no kanang tan-aw o kinsa to yung mga tao nga nitabang si mga no nga mo kahawas ka sa imong problema no. Unya kung naam gani kay problema no madako man o magamay okay ka surya si mo hada nga ayo lang jud kayo ano padaas yung problema no. Kung dako kayong problema pangitaig paagi no ayo kayo siya no naa nga na kay problema kay once gani mo naon ara ka masugod ma-stress ka ma-depress ka. So pangitaig lang paagi no mao rin siya pangitaig paagi nga masolusyonan ang problema. Pero ayo kayo uno na nga na kay problema no. Siguro kuan namin tanan namin jud problema no. Kay sample ana sa moa nga pre sa tuwa no mga preso kahimtang sa moa nga medyo gipit sa kuan atong karaghan ng problema jud guys kwarta. O kung pobre mo sa moa atong karaghan ng problema kwarta. No pero di sa pasabot nga udah nga kwarta o sa problema kay kanang mga dato sa siguro ilang problema dagko sana gawas sa kwarta na puno sa ilang problema karon no. So kitang tanang tao natay kilada nga problema no sa adlaw na to nga panginabuhi dire. Kana siya kuha na siya kaluha na sa kinabuhi ang problema no. So ako ang masulti lang nga mao siya padayon sa imong kuan nya pangitag paagi sa problema solusyon. Kung di madaang itagtabang dayon ay lang gyud na nga na kay problema gid mao na siya. Na may problema pero ayaw no na kay problema kay kung mo na mo problema ka imbes mo na naon unsay solusyon sa problema mao na siya. Dayon murag nagbalik-balik naman ko sa akong istorya. Asya tapuson guys no kay gabi na. Nya mukha ako pasad ko. So kamo sa diha panihapon naman no. So naot ko nga magita tiya punta balik. Nya try mo sa pagsuporta imong kapulan. Dayon kung na mo spare kasi tawag naman spare naman no. Spare ba nang sobra na korta sa inyo sa kong Gcash kay atay payo ko cellphone. Di ba nabugsanay? Wa pa kuan, depende lang sa inyo ha. Og maluoy mo sa magkagnaw. Sa mga siya guys. Ano sa sunod gaya no? Dito tayo balik, Ganoy TV, Anay out.